sa paghalad sa bata dito sa templo, duha ka tawo nga propeta ang nakakita o naka-recognize ba ni Kristo. Si Simeon mo'y gihisgutan gahapon, niya karon kanina sang Ana, usa ka babae nga propeta, tiguang na kaayo. Minyo ni siya 7 ka tuig, na biyuda kuno og 84 ka tuig na. Pila na may edad niya? 91, niyag na minyo siya ibutang talag 14. 100 kapin may edad tingali yan. Ambot lang mao ba kaniya kung computation, basta tiguang na ni siya. Pero ang iyang gipaabot mao ang pagkakita sa muluwas sa Jerusalem. Matod pa sa atong unang pagbasa, ayaw gyud ninyo higugmaa ang mga butang o ang iya sa kalibutan. Kana bang makita kuno nato kanang murag makadani sa atong mata, kanang murag taglamian magtan-aw ba o ganahan magtan-aw, iya kuno na sa kalibutan. Nya ang ato yung pangitaon mao ang dili iya sa kalibutan. Nya unsa may dili iya sa kalibutan? Unsa may dili iya? Ang kinabuhing way katapusan. Mangita ta sa mga butang nga magdala nato sa kinabuhing way katapusan. Nya unsa may makadala pananglitan ron? Kwarta versus kamanggihatagon. Asa man anay iyas kalibutan? Kwarta unya kamanggihatagon. Hay may iya na sa kalibutan. Unya unsa may imong ipanghatag og wa kay kwarta. Ambot lang. Pero sa tinud-anay mas manggihatagon kadtong tao nga way kwarta or wa mahigugmas kwarta. Kay ang tao god nga nahigugmas pagkamanggihatagon, tagaan as Ginoo iyang ipanghatag. Pero ang tao nga nahigugmas sa kwarta, maglisod pagpanghatag bisan pagdaghan na kay na siya kwarta. Nya ang resulta ana, ang imong kinabuhi way kalipay, way katagbawan. Kay lumalabay man guna siya kaning kwarta, kanang dungog og pagka mapaubsanon. Hay may para ana sa kalibutan. Dungog versus pagka mapaubsanon. Hay man ana mapaubsanon. Kanang kural versus way koral. Hay man anay iyas kalibutan. Way koral. Sa pamailain. Kana kuno makadani sa atong mata ba? Nang mga kana pa beauty ano pa riban-riban sa buhok, pa badlis-badlis ang mga kilay. Makadanim na sa mata, nya pulos na sila mga lumalabay. Gani, magpariban ka sa imong buhok, igsunod na sa mga pila ka buwan, riban naman sa kay mulabay man to siya. Nya versus simplicity. Sige ka na be. Hayman anay iyas kalibutan. Muna si Jesus, gitawag siya mitubo sa kusog o kinaadman. Kining kinaadman nga gihisgutan dinhi, dili ni siya ordinaryong kinaadman kay hinumduman baya nato wa biya ka eskwela sa Jesus. Dili ni kinaadman sama aning ni graduate nga summa cum laude, valedictorian, wa siya kaagi ana. Pero ang kinaadman nga gihuptan ni Jesus, may kay siyang mo distinguish hain ang para
kalibutan nga angay natong i-discard, isalikway, ug asa ang mga butang nga iyas langit, nga iya sa amahan, nga angay natong huptan. May kay Jesus ana, hasta si Maria, di yun mailad, punting brighta yun. Kay kani manggong nyawa, ilad-ilaron ta niya. Iya tang linglahon na hupti ginang mga butang na lumalabay. Nya, sagdain na lang ng dili kayo lumalabay. Nang litan, labhanan o simba. Hay may unahon. Ambot lang. Naiuban di kasimba kay nang laba. Trabaho o rosaryo. Pasaylo o kasuko. Pasaylo. Oh, mga naong ninyo, ambot lang. Yaw-yaw sa anak o hapu-hap sa anak? Oh, yaw-yaw ino ninyo pating yaw-yaw. Maningil o dili maningil sa utang? Og dita bright, watay kinaadman nga langit nun, mailag ta siya, makigaway ko ta. Muhingan ko ta, usay bagaan ni mugnaong, muana ko ta. Punen kag saad, di man din mo tumanon. Pero kung bright itas tanan, mingon dayon ta, yay, aksyon kong kasukuan nila, di ni maayong. Ako ni siyang wag tangon, kay di ni makapalangit. Ana ba? Di ni makapalangit. So, mo na siya yung mga butang nga Mike S. Cristo, ana. Kining giingon din sa atong unang pagbasa nga niingon siya dire, ang nahigugma ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kani siya usa ni siya ka nindot kaayo nga nabitang pagka-explain or pagkasulti ni John sa iyang unang sulat. Ang amahan o atong hunahon mo'y nagbuhat sa kalibutan. Nya kung higugmaon kuno nato ang kalibutan, wa ta mahigugma sa amahan. Pero ang nagbuhat sa kalibutan, ang amahan. Kasabot mo nganong gingon ana niya sulti? Hawa mo kasabot. Na ako'y gi-counsilan, pero dili kay ni siya, kuan dili kay ni siya parihas yun ba? Ang bana nangabit. Nga naman, ang rason sa bana, wa na'y time ang iyang asawa niya. Mas importante pa kuno siyang asawa ang ilang anak kay kaniya. Nakuha mo? Gi-claim sa bana ba nga, ang anak naman hinoon mo yung importante. Ako hinoon na may paanak niya, wa naman hinoon ko'y balyo. Kung ikaw asawa ka, o higugmaon imong anak, higugmaas ang amahan. Pero ang anak, namang giuban yun akong madonggan, di alang tungod sa mga anak namo pa dir ay. Gibuwagan ko na ng panuway dako. Ngako na lang, amo na lang mga anak. Ayaw Nako, bali gina. Nabali na. Ing na hinoon, di palang tungod sa amahan. Gibihaan ko na ng anaka na. Nga naman. Nako, ang gugma sa amahan o sa inahan, mao ba yay hinungdan nganong nigawas ng anak? Unyag imong bungkagon ang punuan, imong putlon ang punuan, unsa may mahitabo sa sanga? Na atong sambag diya. Itong giputol tong punuang dako-dako. Hasta sanga, putol ang mga bungang gagmay. Gibali man ni udit. Patay, hastang bunga, wa gyud, wa mapusli. Akong giingnan ni mga bata sa asing dire, ako pangan-ana ninyo sa di makaon pa dire. Linghod pa man balibad sa mga karaw-karaw dagko na. Nako, kanang di mapusla na ba? So ang Ginoo
siya nagbuhat ani mga butang sa kalibutan. Ang gusto niya, siya nga nagbuhat, mo'y una na tong higugmaon, dili ang iyang binuhat. Kay, nganong kana naman ang iyang binuhat mo imong higugmaon, niya siya imong malimtan. Muna sa sige nimong tanaw ng imong yuta, nga binuhat sa Ginoo, niya igihan na kay ka ng imong yuta, nga hinimos Ginoo, basig nalimot ka, na ang Ginoo, nagsugo nimo, nga ipaambit ng imong yuta. Basig malimot ka ba, nga ang Ginoo di ay, nagsugo nimo, nga kanang mga wayuta, papuy-an na diyas imong yuta. No. Imo manong koralon, tagpila ka ektarya koralon, butangan pag yung private property, no trespassing. Nya ang katubangan na milit sa imong koral, nga way mga balay, imong hinginlan, imong ipadimulis, kay squatter. Kitang tanan din is kalibutan, pulos bayata squatter, lumalabay bayata, di ba? Og anha na diha masuko ang amahan. Mabutang kasagaran sa mga dato kayo, labi na ni mga billionaires, nya hangul kay sa ilang kwarta, wa gyuy kalipay. Ug ang mga tao nga suod nila, kanang nag-alagad nila, matakdan sa pagkaway kalipay. Nakasuway na mo kakuan, suod og kanang mga dato kayo, nga porti hangulag kwarta, luos lag singhang. Ang naong ba, murag kusmod lang kanunay, nga ang tingog perming saka ba. O nausahay, kining gawali o hilig ni kuan, kulikta, sige lang ni sakang tingog ani. Sige lang ni samradong, klaruhan na nyo rin ha. Mo na gahapon, nakapangasaba ko kadiyot nila. Pero dili tungod sa kwarta, tungod kay, di naman manungag serbisyo din mabuntag. Pero, ang mga tao nga kanabitang dili mahiligon og kwarta, malipayon. Tabtang akong balay dito Sandayong sa una, pag-roofing, bunggag akong balay. Ana, karon, ilisan kong balay, kadakuan niya akong balay. Tama. Bangaan mo ang balaya, hasta ko kamo, suod ko mo din Mao na niroy akong balay, pagkadako ang balaya. Wapa man ko ato magpari god, pag abot ato roofing, Papa man ko ikuas pagkapari ato, pero sige kaya po ko alagad. Tanawa, di ba? Giilisas, ginooporting dako ang balay. No, mao na. Sunod ani, ato na kusbaha ka na ibutang. Mugamay sa siya, pero adto naman sa nas langit. O, di ba? O, na siya. Pasabot, higugmao nato ang naghatag sa mga butang sa kalibutan, dili kining mga butang sa kalibutan. O gamito nato ang atong mga butang nga nahuptan aron sa pagdaig o paghigugma sa amahan. Manindog ta.